Congratulations! You are one of our lucky winners sa atong Golden Max products karon. Ang imuha lang buhaton kay mamili ka sayaw o tanong. We are from 99.1 Energy FM Kidapawan og nagapangita mi dirig mga random strangers na swerte makakuha og Golden Max product. Nakadungo na ka Golden Max products? Wala pa kadungo Golden Max? Golden lang. Goldilocks lang. Goldilocks lang. Pero karon makabalo na ka kung unsa ang Golden Max. Ang imo lang buhaton mamili ka sayaw ba o pangutana. Ayaw. Siyempre. Correct! Kani! Winner ni si ma'am! Unsay pangalan nato ma'am? Victoria Lomindas po. Victoria Lumindas. Grabe ka expensive sa pangalan. Uy! Yes. Victoria Lumindas. Pila na edad? Mag 50. 50? 50 mura lang mig kumari. Usa naman ni? Okay, so ma'am, ang napili ni ma'am kay sayaw. Unsay imong nahibalan nga sayaw? Modern. Modern ka ng mga cramping. Isog-isog. Sige, onya, kaya nimo mo sayaw nga walay music. Kaya. Kaya. So dancer si ma'am. Yes. Alright, so ready na ba ka sa imong sayaw? Ako lang magbuot. Oh, ikaw magbuot. Sige. Okay, ready na. Alright, kani sila ma'am, pamilya nimo ni ma'am. Yes, ako Oh, akong bana, akong sister, akong mga paryente. ay, naglaag-laag mo karon. Taga magsaysay mi. Ay, taga magsaysay mo. Magsaysay kialig. Magsaysay kialig pa sila gikan. Grabe no, tapos naglaag ra mo dari. Tapos naswertihan pag yun. Makadaog pag ika Golden Max products. Alright, sige, suporta pamilya kay Musaya na si ma'am. Wala, murag kulang og energy ang pamilya. Uy! Murag usa man ni uy! Suporta sa kay Ma'am Victoria. Woo! Alright, ready na ba sa sayaw? Yes. Opa! 1, 2, 3, go! Pak! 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 Oh! Boom! Boom! Oh! Oh! Alisin! Alisin! Aron madubli ang premyo! Aron madubli ang premyo! Pak! 1, 2, 3, go! Oh! Boom! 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 Pak! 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 Oh! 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 Hala! Okay pag ginagtuhod! Hala! Sige! Sige! Ihatag ang tanan! Ihatag jud ang tanan! I-ready na pa premyo! Igawas na! Igawas na! Alright! Thank you so much! Thank you so much kay Ma'am Victoria. Gusto yung pangalan na to, sir? Andres o Victoria. Grabe ka bagay. Ako'y gihangak. Wag lagi pang hangak. Walay hangak. Walay hangak. Usa may sikreto ni mo nga murag young manggihapon ka, young looking manggihapon ka. Kwan lang, dili mag-mind kayo sa problem. Choy lang. Choy lang. And for sure makaabot ang 99.1 energy sa radyo. Nagaradyo ba ka? Yes. Nagapamina ba ka ng energy? Yes, ma'am. Promise! Okay, naranay yung pa-premyo. Kana. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Na kay gusto i-greet, i-shout out. Mauna ni mo hang chance ka. Yes, shout out ko sa taga Magsaysay. Kialig. O, glabi na sa mong barangay Balnati. Mauna na basig na. Ikaw sir, basig na kay mga katropa nimo nga gusto nimo i-greet, i-shout out. Hala, Sa mga amigo na ko diya, panoorin lang ninyo ang live. Alright, thank you so much. Alright, bye. Okay. Thank you so much, sir, ma'am.